Richard! Pag nga sa ng TV, panguha nga itong gagamit kay butang sa mong garden. Hindi na magkapa-TV daw, sigtanog. SpongeBob mo Richard! mga Ginawa niya kay Joshua! Kasabi ra ba na, Bek? Mo apel magtanos, SpongeBob na mura magbata. Wadya! Kaon mga niko! Ito, nakikito na ko ron. Ha! Bagong ka! Ang saman, Richard, yung mo ng pagod na ako mahulbot dahil sa outlet. Lagi! Mulakaw na ko! Manguha na ko! Digami! Kung sabihan ni Pampal, sige malang panugo. Ay, kuyog ni kay lisod kag dyan! Na! Maligid tani dire na! Muray kag bulag aligid ron! Na, kuman! Ano tanin mo agi nga? Uy! Santol! Yay! Migay! Biguniti sa nisa ko kay mga akong santol. Unsay! Isugat ang halag di kami! Guniti sawa! Kadiyo trabitaw! Unsay ka niya ha? Ha? O bahala ka diyan manguha ko! Ay pangwakit! Taga-tagiya ako sa giya na! Dako ko kaya ni santol ni mo niya. Kay tagiya. Hala ka da. Bahala ka diya! Mutmut ni mo diya ay! Dakanan kayo sa giya nung mga ayok ko! Tagsara po'y mangayo masok ko. Hilasan. Unsay kasan diya? Ikaw magpalapay ka! Ay sus! Sing panlabay niyang di ra magyug kaigo. Sus! Pagkali na ito kaya mangwag! Taga kami! Ikay sakaw, ako'y tabi. May, mulakan. Tagay ko na kayo si mama! Kaya nga no, imong mama ni Saka, hilasan. Bahala kayo dyan ay! Mamuwak na ko ay! Oh, pala may aring kinuwaan ako! Hindi, gali daw, pero ang kinuwaan! Adyo, may pag mamuwak, wala eh! Ah! Minisi kiniman mga ato! Atay! Ah! Gigabaan na ka! Atay! Sigsabot rin ba ako? Ay, sang saba! Ah, May pag mamuwak kog lubi, ari oy! Muwa na lang kog lubi, oy! Ako na na yung muwa! Ay, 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 ay! Pantay, mga ayo ka ha! utong kong kalimag mo Saka ka diya. Kahit dyan, nahog na lagi diha! Lagay mo naog ako. Makagaba, maghambata ka, gipaak-paak, pinig dire. Mao na diha kay di ka man, di man ka magpatuon ako! Irisi kay sung taban man ka! Oo, be. Ay, pamaa ako, be. Hindi, marisi! Kung paita mo ni mga bata ka, di man kakamao maluoy. Nirisi na ni mo, di ka mga hatag! Wala ko kay Jay! Bahala po ka. Bahala po. Ay, aw dali, be. Ali, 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 ali. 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 Oh, naaram na yan ni mo, muna yung kumbiyaan! Wisit na naman ba? Paghinay, be, ha. Pagkinay, may pagbugagan ko eh! Uy! Sa bata, oy. Ali, be, mga natag di kami, be. Ah! Saka na rin mong biyaan. Oh, bahala kay nga ba pug ako ra. Anad man sabi kong mang inusara. Bakit ba pag ika'y nakikita? Kamu kay papat, sanong Samukaw, si Papa eh. samukan is papa, oy. Gusto ba? Samukan is papa, oy. Woo! Gay. Gay. Gihahak na. Isa kag ba? Ano, eh?
Maguwat ba? Nagwison, gibig sakad. Oh, ano maday mo din ha? Ay, dugaya pod mo. Gayan ka kay di man ka ni kuha. Lasan. Madiha, pakita ko sa dagami nimo. Diba? Oh, dira. Noon sa kagamay ba ana? Noon sa atlas na ida. Hay labiswa. Kaligo. Kaligo. 2,000 years later. Oh, kaon mo mayok. Parang kamo na po'y kanon ako ni kadako ninyo. Sir, Oh, asa man ka? nakudris manok ng pagkaon ko. Nana po ni Papay. Nanugo na po. Sa iyo pa ganis buntag. Wala pa gay ko giingon ka advance pa po nimo oy. Ay, sus. Klaro, nana. Basta manawag ka, manugo na gina. Hala pa nga yung tagbago lang tester ka magutan ko. Matanawa ra lagi, oh. Nag-anan rin ako manugo yun. Ay nila gog reklamo da isudan buta pud na nato. Laka na ba panghanag bago mo to? Bago. Mura dek siya. Napula na siya nako. Nana siya bago. Ayaw pagsad kung dili mo matuman para di ka masalika. Nyaon sa man, mulak ka na kaniya or paanhaan pa ko nimo. Bago-baguhon ti karon. Pamulak ko na lagi ko pa. So, siya. Papoy. Ang sang ni Papoy si Panugo. So, Panugo sa nagdaan ay. Matuloy matag-apil na. Ayo. Oh, Oh, tito, mangayo kong bago. Nana po ni si Richard, mga bago. Hay labis imong mama akong pangayoon. Ay, so si Lasan. Hala ka dong, panguha ito, tanawa og naba to. Sige, tito. Lakaw. Sugal, yung bata ah. Naunsa! Nabali ni Udlot! Wala yung udlot ya dong. Ato yung udlot yung sa lubid ha, katuloy ko ako. O may pati to para matagbo tong babang papa. Matagbol na yung papa, usap pa ng nukay. A few moments later. Saglan, may ganas tito eh. May Udlot. May pa dong, sa lang to di mo ganas. What's up? Kay, tagaan na ako kwarta, hindi ko man ako glugi ang Di mo kay kakalugit ako sa kabuo. Lakaw na, uli na. One eternity later. Pa! oh. O may Udlot. Hala, kaligo na lang itong sa iyo ka. Kay patay lakon ron. Tugno kung kay pa. Sa kandingon ba nimo? Sa taon ka mura na makagunggoy. Naday kandi nga unggoy. Unsa mo nang istorya lagi, oy. Ligo na ko. 12 seconds later. Richard, na naman day ka diha. Dugaya man nimo. Unya nga nung nag-helmet mabuga. Ba na prito ko kusog kay pisek. Dali na dire, kay maligo ko. Nagkuliyaw to. Dali. Dali maprito. Unsay shampoo bata? Richard, unsay mong gi-shampoo? Ha? Unsa may mong gi-shampoo? Nang murag lotion. Diray. Unsay murag lotion? Kani mong gi-shampoo? Oh, Human dis mong ato kung gi-shampoo ng pets ka nga para mas imbornal. unsa ba nagpasya ang imburnala nga shampoohan mag beach care? Pag-ampo lang di nang labot imong lubot ron taon na. Nga naman, Mangi karon nga gi-shampoo na mo di na para shampoo sa buhok. Para nas ubos. ubos. Langob dila kasabot. Unsa ba na lang ba nga shampoohan man? Iris naman to, iris naman to. Iris naman to, iris.
Hey guys, shout out to ta. Same place, same t-shirt, same faces, same. Kana nga mong ipangkuhang pangan guys sa episode 25 ni. Oh, shout out din ni Marvin Inson. Kalimot ko shout out da. Bro kanang no sa shout out atong nilabay. So guys, shout out day sa kwan guys kanang igsoon sa akong classmate o gigago pa dyan sa akong classmate nila Silo Maril, Lasya, Taguba, Lovelyn, Casaverde, Tagkilan. Moro to guys. Bye. Shoutout ni Nancy de la Cruz, Joel Linaw Torion, classmate ng Sona. Shoutout ni Shin Alingal Galvez, og ni Christine Jane Berdibi Tahan Langit, og ni Arjenet Cano Giras Mia. Ay nakalimutan ko, shoutout ni Kuan. Shoutout dahil sa kumanghon si Obey TV. Pala kong subscribe niya guys sa daghang sa siya content about naman duha mga review video kasi mga vlogs at shoutout ni Obey TV. Pala butang diri bro niya. Shoutout po ni Danny Lance, pala butang diri. So mga to, daghang salamat kay daghan na kay taas na kayo. Bye bye, babush.